everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Ang sa'yo, flavor of the road eh. Kana kong tudtod lang god. Unya takos-takos, hatagan man ko anak niya. Awa, nabilib din ko. Unya, sige usap og chewing gum para pahumot sa baba. Mo ba na eh? Oh, busa, balik kong trabaho ha. Pakitas Miss Babes nga lahi ka sa ubang lalaki. Ang pagpangga sa usa ka lalaki. Basta imong ipakita sa babay, siguradong may yabag yun na. Bisag bati pakagnaw. Nay, Mikay. Bati gyud kong now. Ha? Giluluhan na ko ni mo na eh. Ay, Bati gyud kong now, di ba? Ulo-ulo. Tunto man ka ning bata. Gwapo ka, gwapo ka. Ikaw rin ingon, ang pagpanggas sa kalalaki, kung ipakita mo sa bahay, siguradong mayabag yun na. Bisag bati kag now. Isang litanan raman to eh. Sunga manday ka, bugo ka. Nay. Kinigong babay do, dali ra kay ng malukmay. Basta pakitaan lang ni mong pagpangga. Magkirkir ka gani ba anak niya mo kilig manday na. Nay. Uy, Oh. may sakyanan. Tuoda. Kinsa man ka na? Oh, uy. Si Miss Babes. Nahiya siya. Kana. Nakatilaw tingay na si mong pagpangga dong. Nagpangita naman. Nay, Mikay. Miss Babes. Suroy man. Nasuroy lang ko diri. Og ako ning gihatod. Oh, sama na. Sapatos. Ako man nung taning ihatag sa akong ig-agaw pero nilarga naman kod. Maoning ako nalang ihatag nimo. Ano ba? Unsay sukod sa imong tiil? 8:30. O sakto kayo. Utsumidya man sad ni. Mau ba? Isukod. Askang saktuhan ni mo dong. Oh, ang bitaw da. Sakto kayo. Haom gid kayo, di ba? Miss Babes, pila man eh. Data-datahan lang ko niya. Ayaw uy. Hatag na ako nimo. Ay, ayaw eh. May kuta. Ayaw ka ikugod. O kanang imong cellphone, kay padraman na. Ilisa na natong touchscreen. Oh, Uy, baya. Pagkaswerte sa akong anak. Mayo nang atong ilisa ng imong phone. Aron malingaw kag Facebook ba? salamat. Salamat, Miss Babes. Salamat, ha? Swerte kay ka, Franco. Oh, Bande. O banday ka, day? Aw, Klaro, dong? ani. Aw, samang ka? Klaro kayo, Uyog, oy, day ka? namikay. Niya taon. Nasilos man kuno ka sa akong anak. Aha? Nagsilos man kuno kang Franco tungod ni Miss Babes. Kinsay nagsulti nimo ng mikay? Si Franco! nay, gusto na, ana, Neby? Uy, Miss Babes, ibog man day kay Ninimus Andy. Oh, nang mikay. Nay, gusto na. Oh, mas bay nang mahibaw ba si Miss Babes ba para dili mo mag-away. Away-away nga magkitabo, nay. Di na mahitabo. Sige na Franco. Nang mikay, dili na mi magdugay. Og derang cellphone dawata Franco. Oh, Miss Babes. Andy, Miss Babes. niya dawata. Imo sad ni. Oh. Brand new cellphone. Ha? Apilan ko nimo, miss. Apuran ta mo. Niya man sad ang kang Chris. Miss Babes. Pinangga ta mo Andy. Masamot sa atong gugma nimo ini, Miss Babes. Andy. Sorry. Sorry, pero love di ka, Miss Babes. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Andy. I love you. I love you like crazy. Ako nang binisay ni mo gisulti ha. Sige, binisaya ang I love you like crazy. Ingon ka ay. Gihigugmati ka, buang.
Ansa? Grabe ha. Binuangan naman ka mo, Miss Babes. Andy, friends lang tayo, okay? Kitams mo nanak. Oh, giga si Miss Bays magyud nagpakitag motibo nga may gusto siya nimo. Ang bida. Ayaw anay bida pati. Anay. Oh, sa paman di ay. Giari yun ka good. Giatagan pa ka ng sapatos o cellphone. Bawa ko nga nung gibuhat niya nay. Mao niyang am-am nako. Ngano amaman man ko do ka be? Ay, nagpasakit mo siya nako. Ha? Gipasakitan ko niya. Gipasakitan ka? O sa mga matangas magpasakit do? Siya yung gisulti nga. Di ko kapasar. Kaya di ko gwapo. Ha? Pasabot na nay nga. Bati kong naong, di ba? Ay, nagsulti unta ka. Gikumot kong tang naong itong bayhan na to. Di sa na mahimo na eh. Hilas niya, abi kay dato siya. Nay, ilag kasuko noon sa makay. Ah, Nangayon na siya sorry na ko, di ba? Niya, gidadaan pa ko niya bagong sapatos o cellphone. bitaw no. Pa man sila, uy. Ila kong ipapaabot din sa coffee shop. Asa man kahani sila? Kada naglakaw ay ka sa parking lot. Si Miss Babes man na ug si Andy. Uy, niya na sila. Hala, uy. How thoughtful naman. Thank you, Miss Babes. Ayaw pa salamat, good. Uy, magpasalamat yung kuno. Cellphone good ni. Parehas kita. Og si Franco to asad. Plus, doon na pa siya sapatos. Ikaw gyapon ni hatag, Miss Babes. Yes, Chris. Akong gitagan si Franco. Miss Babes, imo yung nagkaroon si Franco no gikan na ako. Chris, Mag-unsa naman lang ko. may relasyon mong Franco, Chris? Miss Babes. Imo ra siya. Wa ko interes kang Franco. Naidagang nagtinguha na ko. The wheels. Professionals. Miss Babes. Dili ko managinot sama kang Franco. Miss Babes. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.